Hi mga kaungas! Welcome to my YouTube channel. Naalanta ko'y about anisa Cebu City kining coronavirus. Ang kining taga Cebu kahit jud kayo mga ulo. Kami gani na stranded mi. Dili man gani mi mo gawas. Na sila si gawas-gawas ang uban pabadlong. O naming ana si Duterte na ang mga Cebuano kahit og ulo mauna kita maminaw ta sa atong balaod sa atong gobyerno na di ta mapabadlong kay kapoy na sintaw na sila. Oy, halos tanang mga frontliner wala na yung mga tulog. Kasabot mo, Choy. Kami, Choy. Naminaw mi. Kay usa sad mi ka Cebuano pero wala may ginahig ulo na sigawas-gawas ya pabadlong. Karon gawas man ka. Nag-inang gani na bawal gawas, bawal. Gayag-on nyo, Choy, oy. Muna kita magsinabtanay tang tanan kay di lalim kining coronavirus. Maon ni karon, hitabo mga Choy. Ako gigil ko sa inyo, Choy, ha? Maminaw po ta sa balaod ba? Sa itong gobyerno, nandito mo gawas kita. Gusto ng taon ta mabalik sa atong trabaho, oy. Daghan kay napiktuhan kini karon kining coronavirus karon. Wa na jud may kwarta ni Choy. Kami paita jud. Di lang ta maginahik o mga Choy ba kay lisod jud kayo mga Choy. Mga ungas pa ta. Aw. Joke ra mga Choy. Dili la nara jud ako ikaw ni Choy mga Cebuano. Kitang tanan magtinabangay ta. Manalangin. Simple kayo. Kung naa mo gawas maghata, importante atong paliton. Dili ka mo gawas mana sa kung magtambay-tambay. Nya, hindi mo abot ang mga patrol. Mukalit lang sword sa balay. Nya, ini labang na po sa patrol. Mubalik na po ng sword. Mo gawas. Kaya magtambay. Muna mga utok sa ato sa Cebuano. Diba? Gahe kay ono. Di kasabot o sa istorya mga Choy. Ito simple rin kayong gikuan sa gobyerno. Di na mo gawas-gawas. Minsan gawas-gawas. Eh, gawas ataw tambay. Abot sa patrol. Nagrubing. Ngalit og sod. Ita. Inanda pabadlong ba? Mori ata. Ampo ta. Tawag ta sa taas. Manalangin ta kay. Tay, di lalim jud. No, na dyan tayo mga kwarta kay. Stranded pa ko. Daghan kayo ng stranded na uban. Karon naglisod kay. Way mga trabaho. Nya. Kamo, nagpabadlong, sa gawas, na itawa tayo ng punto daw, tawis ka, naranda ta sa kanong puyo. Awa na ni kong upaw, sobraan ako nasigi na puyo oras kuan. Naaba na ko. Atras sa buhok, abante agtang, hinda ko nagmayo kong kuan, kay tungod na ni din ako kita kay mga mainit na akong ulo ba kay, Itaw, joke ra mga Choy, ang ato ra jud. Di dito mapabadlong sa atong gobyerno. Unsay ilang gikuan na pamalaod, maminaw ta, mao tinabangay ta kay kita para ra ni sa tong kaayuhan. Salamat dire nang taman ng akong video. Don't forget for subscribe to my YouTube channel. Bago pa lang jud ko ani nagbuhat sa akong YouTube channel, guys. Bye-bye.